Usa sa mga issue nga giatubang sa atong Ginoo sa iyang panahon mao gayud ang issue mahitungod sa pagtuman sa adlaw igpapahulay. Sa adlaw igpapahulay mao kini ang panahon nga ang mga tao wala untay laing ilang buhaton tungod kay ang maong adlaw gigahin gayud para sa atong Ginoo. So there should be no other things to do, no? Muna kung namoy kailang ang mga gitaw nato mga Sabadista, then you will come to know nga basta adlaw ipapahulay ang Sabado para nila, Domingo para kanato, wala gid sila'y laing buhaton. They even cook their food ahead, no? Unya maghugas lamang sila mga plato kung adlaw Domingo na. So why laing buhaton gayud? Because it is really dedicated for the Lord. Muna nga ang atong Ginoo sa maong atong nadungog nga ebanghelyo iyang gihatagan og importansya ang kinahanglan gayud sa tao bisan gayud sa adlaw ipapahulay. Pananglit gigutom sila, mao na nga nangutlo silang mga uhay sa trigo o nangukit niini. Nangaon gayud sila. O munay gi-question gayud sa mga Pariseyo. Diha gayud gipasabot sa atong Ginoo nga ang labing importante diha gayud sa pagtuman nato sa mga balaod nga gihatag sa Dios mao gihapon ang kaangayan para sa tao. Kung unsa gayud ang importante nga kinahanglan sa tao bisan pa gayud adlaw papahulay, kinahanglan gayud kini nga buhaton. Muna dunay mga instances nga bisan sa dagpapahulay ang atong Ginoo nag-ayo sa mga masakiton tungod kay mas importante kana, no? Una nga ingon gid ang atong Ginoo, dili ako gusto mga halad nga mananap kun dili kaluoy. So we should always see things, no? Diha gayud sa punto sa kaluoy. Law versus compassion. Asa man kita niana, no? Pananglit katong kura paroko pa ako sa usa ka parokya, labi na sa panahon sa COVID, katong mga daghang gayud mamatay, no? Adunay mga maglubong nga moabot gayud dito sa kumbento mga alas 5:30 na sa hapon. Yang opisina magsarabaya o alas 5. Unya ang mga tao nga nagtrabaho sa sementeryo muli baya sila after 5 p.m. Moto nga di man pwedeng paugmaon pa ang lubong. Muna nga bisan gayud mugasto ang parokya para sa extra hour sa mga trabahador sa sementeryo, kinahanglan gayud. So, ang kaluoy mas importante. Ang paghatag nato
sa kinahanglan sa tao mas importante over sa mga balaod nga gihatag sa Dios o gihimo gayud sa tao. Una ang gihatagan og importansya karon sa atong Ginoo, sa atong ebanghelyo. So inatpaunta na kung adunay mga instances o cases nga diin kinanglan gayud nga modesisyon kita. Tumanod ba nato kini nga balaod o kinanglan gayud og igo nga kaluoy nga atong ihatag sa mao nga nanginahanglan. Sa atong mga BEC pananglit, no? Kinakadungog ko nga dunay mga strikto kaayo diha gayud sa pagtuman sa balaod. Bisan pa gayud sa usa ka parokya nga din ako na-assign, dako kayo ang epekto sa gihimo sa simbahan nga balaod na kung pananglit dili ka aktibo sa imong BEC, pag-abot sa panahon nga nanginanglan ka og mga sakramento, dili gayud ka makadawat. Pananglit magpabunyag, pananglit magpakasal, labi na gayud kung magpalubong. Kinanglan ang atong simbahan, tan-awon niya kini nga iyang gibuhat. Kay basen ba mahimo nga murag kanabang very strict lang kaayo kita sa mga balaod nga nawala na gayod ang mga kaluoy para gayod sa mga nanginanglan. Of course, ang usa ka punto is to instill discipline alang gayod sa mga sakop sa atong simbahan. But then, there may be other things to do rather than i-refrain nato ang mga sakop nato nga dili makadawat sa mga sakramento kung dili sila magaktibo sa atong simbahan. Kaluoy mo'y mas importante o ang kangayan para sa tao mao'y importante. Dili gayud ang pagtuman nato sa mao nga mga balaod kundili adunay mga instances that we should relax the law, no? Muna katong kura paroko pa ko sa usa ka parokya, usahay ka ng mga lumilihok, murag ma-discourage sila because adunay mga balaod. But then kung ang tao mo istorya sa kura paroko and then musugot gayud ang kura paroko, muna usahay diha sa mga dialogue namo sa mga lumilihok, moingon sila nga para asa maning balaod. Kung pananglit Father modol sila sa imo, unya mutugot man gihapon ka. Pero I tell you, diha sa akong kasinatian sa mga one-on-one talk nako sa mga tao, there are other things to consider. Nga dili gay nila masulti ngadto gayud sa mga lay nga lumilihok sa simbahan. Pero masulti gayud nila sa pari. Ang ilang kahintang, no, for example. So diha we have to consider maluoy gayud kita sa mao nga mga tao aron diha gayud mabati nila ang mao nga kaluoy sa Dios nga dili gayud ma-isolate sila tungod lamang sa mga balaod nga gipanghimo gayud nato. So inapunta makigsunan ko nga makasabot kita niini bisan asa kita nagtrabaho, bisan asa gayud kita at nga aktibo. There are instances that we need to relax the law.
and we need to be compassionate to one another. Amen.